Bueno, ang atong sutampok rin itong hatagan o pagdigan, no? Pinadaki ni Jesus ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Tikboy. Kini gibata no duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Tikboy. Kini akong problema bahay ni sa akong inahan nga muray babag sa akong kalipay taon ba. Kung ngano na problema ako ani no. Yan ni ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Aduna ko'y kasakit. Nay. Nice, that's yun, Nay. Kanang imong gikanta-kanta diha, imo pa nang gipangitag uyab, no? Way sigurong naminyo ka na unta, do. Bidanan, Nay, sa pagdali ko taon niya, Nay. Ha, sige, tag-practically para parang harana, para makauyab ta. Hindi man bitaw na lumbag kami yun. Di bitaw na lumba. Pero, biyaay ni. Biyaay, ha? Biyaay di ay? Mabiyaan gani kastrenlo. Basig mo ingo na lang kag dasmag bisag kinsa. Grabe. Grabe bitaw. Gusto kang mabiyaan kastren. Ha? Basig magpambot na lang niya ka, ha? Basig nagtuo kang ang tao magkatiguang, magkagwapo. Di ba ya daw? Nay, lagring. Hindi man taon ko babae na yun nga. Kinahanglan magminyo. Di yung laki man ko. Bisa tiguang ba ko, minyo yapon ko. Maminyo lagi, pero pinilian na lang imo. Ay, sos, di ko na mahurot mo ba kalimutan na yun. Ina lang. Mamatay gani ko niya, di pa ka maminyo. Ana na yung ka makaingon nga kindahanglan ko di ay. Ha? Sadoy, babot na ko tayo. Wapa babot ang babae nga. Gihatag, tadhana na ko nga babae. Tadhana si mong tungol. Maguhat ka nga ang babae mo dool ni mo. Ano kasi ni swerte? Pangita dito, di kay maguwat ka. Kahanggaw bisnaong ni mo. Way mo ari oy, aro makigminyo ni mo. Nanay sa doy. Oo. Napigibian ni sato lagi. Makigminyo na ni mo. Magkuha naman na sa lamaw. Oo, sabi. Si Burik dat bitaw ron. Sige, minyuin na. Aron kun mag-away mo. Lumsan ka sa lamaw. Bungo sa pagkakidot. Nang, wa na'y lamaw din sa inyong sod, Nang? Wa na, day. Basig na apa, Nang? Wa na lagi, day. Ako nang gihuwada sa lamawan. Aw, pero Nang, basig na apa, gyud. Oo, tanaw mo ka na ako, di kay. Sugtuon mo na ako, lamaw ko. Hala, uy. Gwapo unta, pero istikto. Arin ako ng lagring, uy. Sige, day. Hoy, kau ba? Ano ba, Nay? Samot na di ka maminyo ng kalakihan ni mong tikbuya ka. Ano ba, Nay? May na lang tatos tikay. Kay kugihan, buutan pa. Nanimaho lang lamaw. Kamulay pagminyo atong lamaw, Nay. Ang ganong ako man. Di man ko hilig og lamaw. Alam di ay, gahalhal ka lang. Pweh! Siyo. Tagay ko sa kabutilyang berbe. Lucy, Lucy ko taon yan ang lagring ba niya? Milagro ko ng imong. Milagro mag-inom nang. Nasab tingali kay problema. Ano kay mo inom ka man? Naglagot ko aning akong anak. Gadako lang lawas, so buot. Ano man? O sabi na imong sa imong anak nang. Ambot aning bata, kanusa pa ka ni magminyo ning kadahang dako. Ay, wait lang. Wata lang. Basta ko plano nga magminyo di ay. O kanusa man di ay ang gusto. Kanang matiguang na siya. Hakin sa pa may makigminyo niya matiguang na ng kanahang dako. Ay, kaguol naman ni mo anak nang. Ano mo ka? Naaman ko! Ay, Lucio! Bilang na yung edad nang. Na, hapit na tao na malapas kalendaryo. Ug sa kalendaryo lang? Naku, nagpuruhan nga maminyo, oy. Ang kuya, huwag wala pa sa nas numero sa bingo. Grabe naman sa kang bayuta. Ay, nga nung mag-uol man ka. Nga waman gani ko mag-uol dere. Nga nang waiting ako sa kalendaryo. Uasab di ay ka maminyo. Kuan, Lucio? Wapa, oy. Uy, gano'n wa pa man sa ka magminyo taon? Ay, naghulat ko, parinder. What kong parinder? Uy, nakaari na di ay imong pariner. Nakaari na, oy.
Unya nga nung pa man mo magminyo pag-are. Da, na-deport. Ha, nga naman. Nasakpan man. Uy, unsa man dito siya, drug lord? Dili, uy. Unsa di ay? Sa isa ato niyang nadakpan man. Ay, nadakpan nga nag-jaywalking. Unsa? Mautong giniport, pero ingon man to siya nga mo balik siya. Ug saya ko nung pagbalik, magpakasal ako no, me. Unya? Wa pa man mo balik. Nga naman. Nadakpan, nasad sa dito. Uy, sa may sa niya dito, drugs na sound. Dili, oy. Unsa lagi iyang nadakpan, nga nung nadakpan man. Ay, di walking, gihapon. Unsa ko nang tawaan na? Di siya kakita sa karatula nga jaywalking. Unsan siya buta? Ay, dili, oy. Danghag lang gyud. Ay pagkakidot go. Oh, mayo kay wa ka mula ka rontik boy. Okay. Okay rin na yung ano mo din eh. May nakita na kong babae nga angin imong minyuan. Sabi na, Si Lucy. si Lucy! Unsa! Biduang dyan eh, bidab. Usay binuang. Hanggaw man ka. Wa ko magbinuang. Unsawa ka kailang Lucy, kanang tindiras tindahan sa Kaila esquina. kay ko anak, bidang tuwa, classmate man na elementarya. Oh, kailang man ka di ay ka. Kana na lang. Kasi ka na lang na eh. Kana na lang minyo eh. Pangunya binagmayo. Kay wa na mo balik ang parener anak. Ang ginuo ko. Nga di man ka. Ko anay, kanang gislusi nga, mas takot rin itlog na ko. Nga na iba man ka. Ang classmate man Miggy, kas grade 3 hantong grade 6. Bisa ko saong taon nagriktukin niya yung naong, bida, mababaig, may itsura. Di yun hitsurag babae, kay bisa ko saon. Murag si, katong, Pilsa. kuan ba si, basta ba, di lang ko misulti na eh. Pero, hindi ko malimot na nga. May suntang taon gihapon na siyang habol. Ang katik boy. Mamili man kaganggawa ka eh. Nay, ay lang ko kung apurahan ng minyo-minyo na yun. Unsa ba taon ka, oy? Unas na tanan, wako'y tinigom taon para pagminyo na ko. Nga nung mag-ool man ka, nga naamantay negosyo, tulogo na kabuok branches na to. Ay, unsa ba taon ka na yun, panghambo ka na yung negosyo. Tuho ka, Francis. Karang negosyo ni mo, quick. Kaya naman, nakaminos ka na do. Ha? Usa sa Fuente, usa sa Colon, nya na diri sa ato. Oo, nya, unsa ba ako'y pakaon sa mga taong tambong sa kasal. Pros, quick. Oh, video sa ni mo, makakatingog na eh. Hanggaw gyud ka oy, hanggaw gyud Usa ka. may dalian taon na nanay, oy, nga, duhara mo yung kipaingnan sa tao. O di ba minyo, ulit tao, gyapon, biyo do. Oh, kana. Mo na diha. Unyag dili ka maminyo, ulitaw ka lang gyapon. Ha? Itara pa yang duha. Kung mangantay na ko, mag-unsa malang ka. Ay, sos, sa taon, simbak ko lang na niyo. Nga ano ba taong mag-goal? Makala, kamatay lang diya simbak ko. Sa? Mauna diha. Ay, lagi kablakan ako. Buhi ra lagi ko. Oo, mabuhi si mong mata. Unsaon man kununin mo pagkabuhi, be. Anak na diha. Magamit ang imong negosyo na ito. Magiging branches ni mo diha. Bida. Ikaw ba? Nakaminus yung kagmayo ng akong negosyo. Ha? Naibaw ka ba kung wa pa na hagbayrat ang nangapas mo? O di na nga. Konpas mo kita. Unsa? Nga tablat ang doha. O mao ba? Nala, sige. Ipasira ko ng atong negosyo, ha? Ipasira ko na. Tanaw, tagdi ka ba mapas mo? Ugway kaong-taong hanggawa ka. Ay, sos. Kung pas mo ko, pas mo sa kanay. Ha? Oh. Ganong mapil man ko. Imo kang ipasira nga itong negosyo. So, wala din kang kaon na ha? Wasa kay kaon. So, kitang duwang pas mo. Ahak man ka ni. Madamay masadi ay ko ani buang nga ka. Mauna diha, nay. Wait ka, good. Just take time lang ba? Wait lang while waiting. Wait sa while waiting. Oh, ano lang. Hilam di ay! Nga naisad. Uy, ang ako ba nga? Shut up! Abungot sa ito. Oh, hindi ay pagkakidon. Purado kaya kung nanay minyo na ko. Murag siyan mahinoy na balakay noon. Kunya, wako kay bao nga doon na di sa plano nga wa na ako may bao eh. Oh, di anang inyong order no ipunso. Anong kabutil yung beer nga gamay? Salamat, Lucio. Unsa pa'y ordero ninyo ng lagring? Nakay bakanting papel diha siyo. Nga aman, unsa mapapilin Kanang kasuwatan ba? Maghimo ka love letter?
Oh, dili. Saan na din mong papel? Suwatan sa mong order. Ha? Ilista lang na ha. At least na pamandi ay kay papel diha nga kasuwatan. Ha, kalistahan. Lista lang diha ha. Oh, doon pa. Pagkakido, yun mo nang lagring, oy. Tangon na nga ni Mare. Ay ako lang sa utangon pre. Ay kapala ka, bayran man kay hapon na. Mura mo may close mouth ng naong ni Lucio. Ay sos, daan man na. Bisag iparta mangutang, daan yun nagpulis maut ng naong adto. Kis mo, Mare. Saan ka na problema ni mo, ha, Mare? Hagad ka man inom? Inom sa ko, pre. Ay, kinimanggong akong anak, pre pa. Pastilan. Pagkawagay ayo tawhan. Gusto tingali ng matiguang ulit tao. Mauga na yung kaplaran, Mare. Dawato na lugiran ni mo. Nay, di manggod pre. Kung gustohon, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ang pangutanang anong di manggod gustohon? Gusto ko na unsa, Mare? Nga magminyo. Gusto naman kong makakita sa kong apo, pre, sa di pa ko mamatay. Tiguang na bayata, hapit na ta mga matay. Ay, lag pangambong niya, Mare. Amatay lagi mo niya, Mare. Mangambong ka, hoy. Ay, sorry. Kung ingon ganyan na, Mare, nga way gusto nga magminyong imo anak. Basig ko, Basig unsa, pre? Basig bayot na anak mo, Mare. Unsa? Unsay bayot, good, pre? Usa man gud na sinungdan ba nga ang lalaki kung diligan ni magminyo kana bayot. Pero wa may kaliwat na mong bayot, pre, oy. Mao ba? Oh. Imam kung kita na, pre, nagduda ka na ako, pre? Ako lang giklaro, Mare ba? Ay, di taong ko bayot, pre. Ay, naunsa ba yan? Makaanak ka kung bayot pa ko. Kung mao na, mas bayo. Pero ang pangutana lagi nga, nung paman ni magminyo ning kanahan akong anak. Mauna. Nya. Sa may gusto para magminyo na na imong anak, sa may gusto. Ay, mangutana pa man ka. Oy, nga mo umong yun ay akong problema. Pues, gamitan ng formula nga ako ihatag ni mo, Mare. Ha? Formula? Unsa man na, pre? Paminaw, Mare, ha? Ingon na niyang buhata. Sounds na nayo pa muli taon. Siguro, mantingalig iya. Vida. Saan siya makaon ka? Kabili lang ko sa dinas, eh. Kaon siguro to siya. Kaon, gutom kayo. Yung human ako, kaon, tuwag lang ko. Dugat nga dito sa nanay. Sumula siya. Ang tuwag sa nanay taon. Ay, kanahan. Katupong maayo na. Kung ko bantayin ulit sa nanay. Ako susihog na ulit, babi. Bangon ka. Oh! Saan eh? Kisabita pa na ko. Oh! Ubay! Uy, sila! Kano ko taon? Kita! Oy! Tikboy, bango na diado! Nakapalit na... Sus Marisep! Tinuod, Tikboy! Nay! Mauna na, babayhan ang imong pangasaon. Dili taon na yun. Kung kaila taon na ni. Darling, Darling. kita na di ka. Ikaw na! Ikaw, good Tikboy! Dili ba kang tikay? Pero imo na ng gijerje? Ay, wala na yun! Wala! Ay, wala ko sa'y wala. Naduog mo mapulos mo hubo, oo. Nya mo ingon ka nga wak mo magjerjer. Gaon sa raman ay mo. Nangaligo lang mo diha. Kang daw besnaong mo. Bida, dili na yun. Huwag ko sit up rin na yun. Forbidang sit up? Prim up din na Hilom daw oy, Tikboy, oy. Bisan unsa pa ng up diha. Up. Maibidensya na. O kada nakita na yun nako ang sa akong mga mata. May kikadog ang usa ka babae o ka na uwalain si Tikay. Bitaw, ako bitaw. Busa, kinahanglan manubag ka sa imong kibuhat niya. Tubago ni mo ang gibuhat mong Tikay. Ay, ikaw lagi na! Pero, Wala pero, ha? Kung hindi ka na. Kinahanglan nga imo lang tubagoon ang nahitabo niya. Pakaslan mo siya, kay kung dili, mapriso ka! Alay! Pakaslan siya. O himuha siyang asawa nimo, si Tikay! Ako na. Hilom niya!
Mao ni akong problema. Murag ako, may nag-corner sa babae taon pinaagis kong nanay. Murag balik kay ba? Nasakpan mi diya nga nagdog mi niya. Wa niya mi mga silina. Pidaw, wala ba yung taon ko'y kalibutan nga. Sa pagbatan ako, nakadugog na dahil may atong tikay di ay. Nga kaming duha, way mga sinina. Pida, makatarunganon ka ni Bam, Ate Pres, be. Nga klaro mag yung sit up ni, ha? Murag i-frame up yung taon na ni ba? O sa'yo, buhaton ako, ani? Ako man hinooy, ikihan mi noon nga, o di kong pakasal tikay, purbida. Wala ba yung taon kay gusto ni Biana? Kay ba okay lamaw? Unsa man, sabi ako buhaton na ni. Pali, tabagi ko niyo Ate Pres, be. Masawa ko aning lamaw, ha? Bam, kung kamoy pasultihon niya, tikboy. Everything ko si beauty soap. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karang adlaw. May nari tayong mga silingan sa nato, mga kauban na nato sa buhat, Ate Pres. Taga Davao. Taga Davao. Siguro kailan ni sila ni Sir Fermin Colliantes Gomez. Kailan siguro mo dito. Kailan sila. O ni Bay Fermin. Kaya naam ni sila. Sorry. Davao ba? Si Fermin? Nasa Digos. Nasa Digos si Bay Fermin. Siya gabanit dito sa Max FM. Ato lang yung i-mention natin, Pres. Kaya ato araw masaning kauban ng mga taga-radyo. Max May Fernandez. Asa man na ni? Si... Hi, Day. Mao din eh. Si JC. Muna ako yung kuhaan. So, dato. Friend yun ako ni sa FB. Di ba? Si Max Mira Telio. Hi, May. Mira Telio niya si Bay Arnel Palada. Max Arnel Palada. Telio niya si Amor R. Rustico. Rosico? Rosico. Max FM po ni sila. Nya, salamat kayo sa Max FM Coronadal City ni sila, Ate Pres. Adi ay. Na sila. Nya, sa una pag-ato na to anang Kumusta Coronadal. sa Coronadal? Di ba naka-drama? Nakadama ta dito, Ate Pres. Dugay na kay panahon mga 1980s. Purti pang dili pa kay naingon nga nindot kayo ang Coronadal sa una. Kay mag-travel ta dito, purti pang abugas na to sa una. O malong pata sa mga malong nga pinalit ato dito sa palit dito Davao dito mauna nga muagi ta atong Digos adto ta mamalit og malong sa Digos. Pero karon nindot ta kayo. Gana nindot ta kayo. Grabe gyud kay ang Mindanao, grabe gyud kay pag-improve sa Mindanao karon Ate Pres. Nindot gyud yung mga cities, mga lungsod ug uban pa diha sa Mindanao. Salamat kayo. Thank you kayo, Tatay Digong. Unya sa tanan nga ato ang mga kaigsunan Ate Pres nga naminaw. Labi na gyud Bay Fermin Colliantes naam ni siya sa Max FM. Thank you kayo ni mga Bay Fermin. Ato lang ning gi-mention Ate Pres kay mga kauban ra bansan ni nato sa buhat. Thank you. Salamat kayo Ate Pres. Ate Pres. Okay, ang sender na ito karon si adlaw. Dudong Tikoy. Kanis Tikboy. Tikboy. Kanis Tikboy Ate Pres. Gusto na siyang mama maminyo. Daghan kani siya gitupo-tupo yang mama tawag maminyo. Usa sa gitupo-tupo niya kinis Lucy. Sa di ko ano Lucy na. Uy, classmate na ako sa una. Mas dako pa nag-itlog nako. Kay bayot please Lucy. Bayot na. Di siya. Dito siya iyang nanay namin sa isilingan dito nga tiguhag lamaw. Kani si pangalan bam kanang tiguhag lamaw bam. Tanawar gyud bam. Aga katong tiguhag lamaw mo iyang gikuan. Si Tikay. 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 Lamaw. Murag magitupo niya. Usa na shotgun wedding Ate Pres. Gitupo niya, di ba? Gitupo niya. Dot gyud sa iyang mama, gipakatog iyang anak pagmata. Gibuan niya tanan kay ubog man. Pagbata nila, wa na. Si Tikay o si Tikoy, nag-atik boy, nagduog na, nga wa ni sinina. Kanya gusto siyang mama nga, ipakasal silang duha. Saon ko na to ani. Ang problema niya, mauli nga, ipakasal siya siyang mama. Doon na nitabo nila ko nung duha. Bisag wa, yung sa wak na nitabo na mo. Kay, ako mismo kay bao ko, doon na nitabo na mo. Paliw ko nung ko, bam. Dong Tikboy. Kani, bam. Ato ning kanan. Kani si Tikboy Ate Pres buutan tani bata pero kana inana dong tuyo gyud sa imong mama nga minyo ka. Inal sa imong mama dong di ko ana mamita ko babae nga talo nga. Dili mangita sa babae nga nakaganahan gud siya, nakagusto siya, di ba? Di kay anak ka diha dong paita na dong. Lisod kay na dong inigdog ninyo nagagabi piyong yung mata di yung kakabuka. Di mo kaganahan ba? Ikaw noon sabam unsa may basa sa Bible be? Kung ari ka diri sa Sirach 7 verse 23, gingon diri kun may mga anak kamo nga lalaki. Okay? Kung aduna ka may mga anak nga lalaki, edukaha sila, tudloi sila sa
sa pagdisiplina silang kaugalingon samtang bata pa sila. So kaning gihimo sa iyang inahan, part gyapon ni sa iyang pagmatuto sa iyang anak nga laki. Apan ni gusto ako maghiskot na ka o kahimtang sa kasing-kasing, pinitik sa kasing-kasing. Usahay doon ay mga kaminyoon nga pobre, doon ay kaminyoon sa nga dato, pero mingon mag-unsa man kun amang gugma ang kun ang kaminyoon nang layat sa bintana mga plato o kutsilyo kay way gugma. Tinoda. Saan kayo dong? Kay kanang unsay nga niong wa may kaw silang kaminyoon panalag magminyo sila kay wa man mahigugma. Usahay kung dunay mga kahimtang ni kaminyoon nga way gugma, usahay manung madungog nimo ang mga linya eh. Gipakaslan nimo akong lawas pero kung kasing-kasing wa. Maingon Jama ka man na. ba? Ha? Jama. Mao lagi ba madungog mo sa mga linya yung unana. Inana ati pres kinahanglan gugma gyud kasi mo sa ore. Oo. Ako kula taon kung lisa sa una ati pres, kula taon. Di lang juga. Di yo kay gugma kung lisa. Labayon ko baso magsanting Diba? ko buak yun. Targeton ko kutsilyo, wak yun. Butak kan lisa sa una ati. Butak. Thank you kay ma, salamat. Ano mo yung kag sa una karon di ay. Bo no eh. Di na butan ro. Unsa mi akong buhaton, akon may noy ikiha, kon dili ko magpakasal ni Tikay. Wala bagyud taon ko'y gusto ning babayhana. Og ikiha ka, mas maayo aron mahibaw ang huwes unsay mo. Mao na. Mas kamo pa ikasabaan. No, mas kamo pa ikasabaan tungod kay pinugos man ang maong kaminyoon. Gawas kung kana makita bitaw nato sa Facebook kanang adverpit sa mga lugar dapit sa ilahang Mindanao sa atong mga bisita. Doon na may mga lugar ngadto ang mga ginikana ro may magsabot kaminyoon. Usa ka amigo nako nagsigig hilak na sila anak usa ka buok. Yang edad 35. Yang asawa 17. Dito na sa area na linis sa dapit sa magsigig hilak. Magsumbong sila sa mga babae kay close friend man sila. Wa ba gugma? Di ba? Nya may ginok mga babae. Ano may mga anakan nga wa maka moy gugma. Wa maka kay gugma. Ang laki mo way love. Unsa may mga may anak usa, di gani ka mao kuno man laba. Oh. Tinoda yun sa kanina. Gawas sa inyo na anak, nga dili ka man laba, dili mag-unsa pa diha. Kung wala gid kay gugma. Tinoda. Muna Dili kay labaray mong gigugma. Muna kasi jud mo gigugma. Mao nga man. Dungog nimo sa mga linya usay sa mga drama. Ngayon gipakaslan ko ikaw. Gipakaslan tinuod ko. Pero ang ako ra kong lawas, ang akong kasing-kasing. Bariyara na sa drama ni Consuelo Francis Paris sa Talagbakak, ikaw ang tinuod. Maura na. Pero kung Ay, kalayo. pero kung katong ako lain man. Samay mo. Uy, kung nga, unsa man, magpakasal to, ane? Ngayon sabi ko, kupot hulo ka, mga pakasal. Tama, tapos na natin ito naman, no? Kalago ay puzzle. Tihon.